Sa ika-13 kaadlaw sa operasyon sa kapulisan sa KOJC compound sa Davao City, subling nagkatensyon tali KOJC members ug kapulisan human gisulayan matud pa ug pagpalusot sa kapulisan ang pipila ka bag sa semento nga gisulod sa karton sa mineral water. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Mga semento nga matud pag gipangsulod sa karton sa mineral water. Kini ang gisulayan og pagpasulod sa KOJC compound sa Davao City apan naharang sa mga miyembro sa KOJC pasado alas 7 Miyerkules sa gabi. Sa video gikan sa KOJC legal team, makita ang karton sa mineral water nga dunay sulod ng mga plastic cellophane og pipila ka botelya sa mineral water. Dihang ilang gibuksan ang plastic cellophane, mitambad kanila ang usa ka powder substance nga ilang gituuhang semento. Kahinumduman nga pasado alas 12 sa udto sa susamang adlaw, adunay usa ka patrol car nga nakaparada gawas sa Emerald Gate sa KOJC compound nga nagkarga og 4 ka bag sa semento. Hantod karon, dili pa gyud kuno klaro kung para asa ang mga ginapalusot nga semento, balas ug bato. Ilabi pa nga walay kumpirmasyon ang kapulisan sa aligasyon nga adunay drilling operation sulod sa KOJC compound. Sa video gikan sa KOJC, makita kini mga personahe nga nakasulob og t-shirt nga adunay nakasulat nga pulis nga nagabutang og yuta sa balde. Wala pa makumpirma kung kanus-a kini nakuha og video. Apan daan ang gilimod sa kapulisan ang giingong drilling sulod sa compound. Sumala sab sa Chief Legal Counsel sa KOJC nga si Attorney Israelito Torion nga dili kini AI ug wala kini gi-edit. I don't think it's an AI or Photoshop because the photographs were consistent. No? And this is not the first time that we saw this. This is not the first time that I posted this. Dugang ni Torion, nagsugod ang pagpalusot og mga bato, balas ug simento. Dihang migawas ang impormasyon nga magpahigayon og investigasyon ug inspeksyon ang Senado sulod sa KOJC compound sa Biyernes, September 6. Nabantayan sab kuno nila ang pagkunhod sa ihap sa mga pulis nga naga-duty sulod sa KOJC compound. Gitanggal sab sa PNP ang mga nakaharang nga PNP truck at tubangan sa Emerald Gate. Maybe because of the report that there is going to be it's no longer a report, confirmed report that there is going to be a Senate investigation. There is a great reduction of the number of the police now in the compound. Sa kabahin sa Police Regional Office 11, andam kuno silang moatubang sa Senate investigation. Gibarugan sa Blila nga ang ilang gipahigayon nga operasyon sa KOJC compound alayon sa standard police operational procedure. Gi-welcome sab kuno nila ang planong ocular inspection sa mga senador sulod sa KOJC compound. Open naman ang Philippine National Police and I think well coordinated naman yan sa ating STG commander. Kahit yung mga areas ma'am na restricted? Ang STG commander na po ang mag-coordinate niyan sa Senate committee kung ano po ang gagawin specifically doon sa lugar. Samtang karong buntag, sako-sakong basura ang gipagawa sa kapulisan gikan sa KOJC compound ug ang uban niini mga buak nga samin, caution tape ug mga silhig nga ginamit na. Gisulayan pa og kuha sa GMA Regional TV1 Mindanao ang pahayag sa Pro 11 kalabot niini. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.